Dong. Kedong-dong gak ada hilang bandong. Yang may pudol. Wow, kailan na pudol na eh. Sila diring kapita. Weh, di nga. Sa awaw, kailan na eh. Sugong ko kumari ko no dre kay. Kuan ko na kanang. Nanambal ba? Pudol. Mananambal. Oh, di kailan pudol. Noon sam di ka na eh. Ang itam ka ng pudol. Kuan lagi dong ning ngatol ko may bang niya. Weh, di Makingon nga. nga na ako na dren dapita si kuan ko no noy pudol. Mananambal mo kuno na. Ako no yung mga herbal kuno ba? Grabe lagi yung katula murag kuba nagkikini akong naong. Wa jo kay nailhan daw. Ah, mananambal ka na herbal. Dilim na. O kana dong. Dilim na si pudol. Si Dolpom na. Adol po din na. Dolpom na eh. Basta buangan na balik ay. Oh si klaro. Asa na dapit la? Oh, kadumdum ko na noy kanang. Bayag nga vlog bungbong eh. Weh, Lausa na di dito. nga. Ana na unahana. Yang sa may timailhan na ilahado nga. Kanang mauna na ilahado. Kanang subal dagod na eh. Gamay payag na unahan niya vlog. Kuan bungbong. Weh, Ya di pwede pakuyogon mo daw. Ako gibuhat na, di ko kakuyogin mo na. Ta, sige lang basta kay bloom kag bongbong daw. O basta vlog bungbong niya payag. Sige, tinang kulaw eh. Sige dong, ya salamat kay dong, di mo juga kakuyog na ko. Ano sa ato din eh, nakoy gibuhat Oh, man. sige dong, salamat. Wow! Basta vlog bayag. Vlog, bongbong dili. Ah, bongbong. Basta bayag. Oh, Sige, salamat dong. Basta vlog yun ha. lagi. Ari na ka dong. Oh, Asin. oh. Sige, salamat. Tono nang islobay ko ang ani. Ningaw man. Ano ay nagpatambal bro? Kondisyon yung mga tao. Ayo. Ayo. Oh, Mani balay ni Dolpo noy. amaw ni dong, lahos lang dong. Dayon dong. Unsa may ato? Tambal ko. Tambal ka noy. Oh, patambal ko ngatol kog maayo eh. weh, di nga. Unsa may ka? Tilasan ka? Ani noy eh. Katula yun. Unya dong, imo nang gipa-check up sa doktor. Mana lagi noy nya. Saon nga wam gini mo ha. Oh no. Tao eh. Wa mo ipik ang kirsitas to. Wah gini. Wah lagi Weh, grabe di nga. Yun. Na ako herbal. Dana. Pilam sana. Intos ra ba ni kay usa ka tumari mo uli anak ka. Ang pangatol nimo. Eh. Wag kang na na. Sugo ko kung papa utangon sa kuno na. Kaila mang papa. Singan sa mong papa. Pidol. Kaila lay ka na. Sweet mi ana oy. Weh, Gani. 300 lang nimo. Ay lagu taon nga. Wa mo gid kwarta diri nanam siya wa ang uling wa pa man habwa. Siya mo tinamit dito itong bakilid. Siya man to. Mahalin naman to. Pras ko na. Uling na kay para. Tumara mo. Utangon sa niya. Yan ay unsaon ni nang imno ni noy. Tumaraw eh. Di oy ihaplas din na si mong lawas sa imong mga katulad ba. Ihaplas, eh? Basta natilasan ka ng libon. Mamay ka. Makulbang ka. Apil lagi na si mong bugad. Hapit na gyud abot. Ipik na naman ay problema na dali. Tambal ng mga epektibo kini. weh, di nga. Fiktibo gigi mong tambal eh. Sana all. Ya, Nya uli ana. dalo ni ako rin papay ng papa. Dadla lang naman kay wano kay dito bugad. Ya, aktor ko. Sige, nahinay. Oh. Ako na tiwaso. San tumurong nagitake. Uy dong, noon sa maganong. Ilong ang ay. Rumalan na siya dong kana. Ipik na si mong gihaplas sa imong lawas nga katong tambal. Ya. Dakay tambal ni. Naa ko dong. Herbal nga pure walang halong kimikal. Weh, di nga. Tambal oy. Kuya pag sa ipik ngiwi. Ngayon ay. Berada ko. 1,000 ra ba ni? Mahal ko na noy. Ya, Mga dahon-dahon na akong ipang sagol kana. unsa ano ni? Kina. Ihaplas ang gyud ko ni. Di
Di imno na tumaro na siya. Tangol nga po niya. Hindi ko na tigapon tika na kay kailang mismo papa. Nya. Okay na yun, oy. Sana all. Balik lang kung kuha na eh. Oh. Sige, kalimot sa bayad. Wala na po kailang panginabuhi. We. Di ba lalim sad mag kuha na ning mga lagot mo sa ng mga klase sa dahon ng ipanguan. Mga kalabo. Oh, ino yun. Ako imaalin. Ala, ino yun. Muna nyo na mo, Nice, epic na sad na sa imong gitumar nga tambal do. Anak ko, ano, umat iwi, ano, ano mo, una, mo, yun, Tambal? na. Uy. Kini siya. Di ka kakitaan ni. Layo ka ato na sa kuan ni. Na. We. Usapon na Dinga. ni mo, usapon. Na, ano eh. Naaman diri ang imong diferensya, rambang na bungi. Tibuha mong tambal na, uy. Sana Bilang to. all. Landry drato kay. 100, kailang mo papa rin, Ngato naman sa ligo, noy. Nakitambal na sana eh. O kato kumara tong permiro na. Marang nga kung talaga. Kung binuang ay nga. Sige lang kung tumartambal. Ay makitambal na sa bukol. Kana do, mao koy tambal ano do. Sa bukol? Uy, uy. Klaro, noy. Sa among ka nga. Lain mo. Ala, ino. Muna nyo na mo, Ayo mga kabang, shout out. Solo flight ni ron kay walang mga buang. Shout out ni Manels Mon Amor sa gawas Manila. Igagaw nako Manilin pa din. Palihog og visit sa yan channel, Manels Mon Amor. Kung ganahan mo magpasiksi. Og shout out sad ni kuan din ining yan topic para pagamay sa hawak. Og shout out ni Gabriela Kinga from Twerk Biners. Shout out sad Kalubihan Vlog. Shout out MCR Biners from Dunabi Abano. Palihog og visit silang channel. Shout out sad ni Kirby Coronel. Shout out sad ni Nori Oro Kanoy from Mindanao. Shout out si Bulan Tabines. Og shout out ni Roger Asombrado from Cebu City. Mga kabuang, palihog og visit Twerk Biners. Andot sa nilang content. Og maura ta kuan sa mga kabuang, palihog og visit sa akong personal vlog, personal channel. Boost. Dito ang kan blap sa Cebu San Fernando Biners. Og maura ta mga kabuang, please subscribe and support Cebu San Fernando Biners. Thank you mga kabuang.